Ay sa si Kernel man niyo. Aw, nangita man gud mig laki oy. Ay, pila ko ron, gwapa kay ko ron. Visit kito si Fiona, ay, naisahan ko, namnay ikog. Atuon sa nako si Colonel. Colonel! Colonel! Ay, Colonel, pagmata diha, pagmata! Ka? Beshi? Oh, ako ni, manglaag na ta! Ha? Manglaag na ta? Asa man ta man to? Manglaki ta! Ay! Manglaki? Oh, mangiro! Sige, go! Tara! Unsa man imong outfit? Di ka bagay, ana. Isugkay ka. Dili ka gwapa. Ay, sorry, Beshi. O sige, pero nasa ko yung magic nimo ha. Tanawa ko ang outfit. Beshi, look at my magic. La, nalagi kay pinamagic magic, day! Uy! Kagwapa ni mo, Beshi! Ka-perfect ni mong outfit! Alright, let's go na! Let's go. Beshi, Uy, si Paploy! Paglalaki, paglalaki, chismoso kay na! Maugani. Ay sa si Kernel man niyo. Kuya wa bagsuot ani. Ay, basig ilang party. Kernel! Papi! Kernel! Papi! Matay, kuya ko ay kagpurma ba? Parte ninyo? Mo ni costume niyo sa inyong parte, Kernel? Oh, mao ni mong outfit, Paps, kay nami dance contest dito dako og premyo. Uy, kana basig pwede ta maka-extra diha. Ay na, Paps, don't need na. Dahil kag mo apil ka, daghan na kita ng katungan ni ba? Unya, Papi, ato sa mi kay basig malit ni ba? Sige, sige, Kernel. Oh, sige. Siyang ay, wa pud ko gipa-apil oh. Ay, hapit gyud ta mabuking ni Papuy ba. Kani? Chismoso ba ka na basa kay baba. Tara na, tara na. Usa may tirada na corona. Abila aya gyud. Uy, kini binta ni bayot. Mga bayot. Uy, day, ni laki. Mao gani ni laki. Okay na na. Pait sa kay na. Uy, mga bayot. Asa mo karon? Oh, nangita man gud mig laki oy. Kasi pwede ka diha. Pwede kayo, balag mga dagko mong tiyan. Aw, okay ra kayo pero among budget ba kay 20 lang. Singko ra ko ah. Ay, wa pa ni mga bayutan eh. Di ko mutuoy, daghan ni kwarta ba? O sige go, tagatag 20 ha, o pahag po, pahag. O pahag ko, pahag, pahag. 20 ha? Ah, 20 lagi. 20 ha? Kini, bintaha. Lami ay hag day. Uy, ikaw day. Humot man kay ka di. Oh, alangan, ang kanay mo 5 day. Di ni kahag uy. Sige, singi lang. Singko? Aw, pwede rin na. O ikaw na day hag. Animal, wala may kwarta ni bayutan eh. Oh, Amikit siya nga laki day. Wow. So, salamat sa imo ha. Oh, salamat po. Enjoy ko. Bye-bye. Bye. Amping mo, amping. Matay, dali ar pangwartahan mga bayutan eh. Pasin ako. Pero, tisa day. Oy. Hala day. Feel na ko na wala ang kwarta. Ako day, feel na ko. Apo ko'y kwarta. Wala pa jud kay kwarta. Pero, usaon man nato ni ron day. Naisahan ka atong laki day. Ah!